Ang kani sa to situation karon, if you notice, ang Cebu is hazy kaayo ang kuano ang ato ang atmosphere sa mga abog-abog na no gikan sa uban ang uban na sa ubang province no kay ang air it travels man gyud no, so nya labi pa nga way uwan, so dugay gyud na siya nagstay din ha. So ang maka-move an ang haziness is ang wind raman ug kanang rain. So wa man taan na karon, so munang ni stay na siya din ha. Unya ang ato lang yung precautionary nga measures atong mahimo is wearing face mask, no? Pwede ra ang N95 ato nahatag man ta karon no sa kaning ato ang mga empleyado pod. That is the way we can help. Oo. Kanang mask, kung naay surgical mask, okay ra gyapon o kanang N95 mask, mas okay na siya kay mas maka-filter man siya. Nya kung wa kay business mo kanang sa gawas, ayaw na lang, diha na lang mo sa inyo ha. Ayaw na lang pag sige ko na kay mahanggap pa na nimo. No? Oo. Nya, nang uban din ha nga allergic kon kayo, una ma-trigger ang ilang asthma attack. So, again, stay indoors. If kinahanglan ka mo gawas, mag-mask ka. Mask, no? Kunya, again, sobraan pud sa kainit, take a lot of fluids para di kayo ta ma-dehydrate. Usa sa di ito siya nga Nya dol-dol na nato no kay Negros. So ana diha. Nya as I've said, hinay ang hangin. So dugay kay siya mo stay din ha. Nya wa pa joy uwan. So dili jud inana ka kusog ang movement. Whereas kung mubunda kang uwan, mawash out na. So let's pray for rain.